Hello po sa mga nanonood dito. Ulit na po sa mo ang punoy-anan. Luoy kayo, nabakta sa tao init kayo. Sa init kayo, kaya na lang. Makabuang ni baktas biting inita. Inita kayo panahon karon ni baktas ra ko dere. Luoy intong kayo, kaloy na tong kalagan eh. Okay, sige ta. Oh, pati inita pati silawak eh. Luoy kay kinabuhi ni pobre, baktas ang init kayo. Luoy kay kinabuhi. Bala pobre, basta dili lang. Wala yun lang kung baktas ano eh. Sa mga viewers. Ganun. Balag, wala na eh. Ulan na tagbagitan ni guys. Nasa yung baktasan ng inanay guys nga. Pwede inita guys. Nasa kidaan na guys. Tibot ako guys. Doon kay minagtasan. Eh, kanilan daw. Nailubi dire. Wala to. Mga paano eh. Pitinita kayo. Oh, pitinita kayo. Sadya kayo. Sus, ang init kistanan. Yun, hangin-hangin po siya ginagmay. Bahala lang guys. Basta mahal ang lawas guys. Looy kay lagi oy. Gusto na abot sa balay, nagkapakubuhaton na ni. Arjan, salamat sa pagtanaw sa akong video. Sa init kistanan, nagikaya na nako ni. Hinatunta ang mga viewers nako dinang like sa kuang like page. Walang initin taon, ikaya ng taon ako na kaya napakagbuhatan sa bagitan. Oh, loy kay pati inita oh, ang nang sa ako po isa. Kung gutuman ko napako isna. Oh. Kung na di ka mapas mo guys. Nakay isna kaysa kagalingan nimo. Libo na kayo guys. Libo na kayo. Doon kayo kinabuhi ba? Libo na kayo guys. Help me us. Kung ako yung motor. Oh, tinita kayo niya. Anong oras na ba ngayon? Alas 12:21 na guys. Pati inita kayo, pati tagnikan init. Gusto na lang ron. Pati inita kasanan. Kaya ano lang ako ni. Pati inita guys ay. Bahala na guys. Kaya nakaagi kung dandahan. Dandaw na. Kaya lang ako ni guys. Padulog pa ko na ron guys. Pati lisura. Pwede ka ka-break. Maumot ka guys. Munagian ako sa una sa grade 5, grade 6 pa ko guys. Sa kuban ako mga maestra guys. Mga kuban ako sa una mga maestra. Mga anit guys. Grade 5, grade 6 pa ko lang. Karoon ako na ba agi dire kay
kusog-kusog signal. Kita kanay payag dito gamay guys oh. Kasi lang tagamay dito guys. Oh, sorry guys kung madagan ka dito guys. Magpunito nakasubos guys. Oh, na kusog isod og wait guys. So, kinabuhi sa pobre guys. Ulo kay guys oh. Pukul ko gamangan guys kay pati inita guys. Oops. Nakapit ko umod guys. Sa dapa guys. Hindi ko umod. Susura lagi guys mga oh. Kung kaagay ka ni guys mag demolisuran. Sama ano daw sa mga bukid guys. Sa paalala lang sa mga atong bukid. Madala di mo payo. Pero hindi mo daw yung persilana. Kini dili magdalag payo. Abot sa balay, bayod siya. Malagom sa mot. Pero nako yung bayod sa mot kay baktas mag-init. Ano guys, ito guys. Dasal kinanay guys basta. Hirap na guys. Okay. Mga palayan guys. Nadukta na lang sa gulang guys. Nalugnas ng mga ampalya dito guys. Nalugnas na. Nalugnas na mga palya mga mga bunga okay ko keso guys. Puwes sa kajot guys. Doy kay agian Siriami Barimbaw. Salamat sa pagtanaw sa akong vlog ginagmay. Wa mo jud ko lingaw gyud. Bakta sa takog init. Oh, resort kay guys. Agianan guys. Mudagan kini guys mag abot ka ng unahan magpakalimpot ko lahat guys. Resort kay guys. Resort kay daganan guys. Sura lagi guys mag kinuyuan guys na. What's up sa mga nanonood sa akong vlog ngayon. Narito ako palagi sa inyo. Yes mga guys. Manood lang kayo guys. Then comment na naman kayo kung pa-shout. I-shout out naman yung ginagawa ko sa aking vlog. Kung gusto niyo mo pa-shout out naman, comment lang po kung gusto niyo. Kahit mainit dito, kinakaya ko lang para makarating ko sa amin. Yan oh. Kawawa ng mga buhay sa mga pobre. Yan oh, may kabayo. Masakit mga guys. Ang init oh. Kawawa talaga kapag wala kang payong may dala. Pinawawisan. Lubak klaseng pinapawis. Ang init kaya dito guys oh. Kayo ang ilagay sa pamakan. Wala kayong payong. Jacket. Sombrero. Pasensya na po kayo guys ha. Sa pag-abala sa inyo. Jesus guys oh. Makita ko na yung bato. Piga sa bato guys. Dito guys oh eh.